Atong tukion ang sugilanon sa usa ka pastor sa Zanzibar. Kini ang sugilanon ni Pastor Ibrahim nga nagauluhan. Dr. Ibrahim. Ang atong gaseta karong simanaha naghisgot kang Pastor Ibrahim Alex Juma, ang unang pastor nga Seventh-day Adventist nga nagpuyo sa Zanzibar Island, Tanzania. Miabot siya didto ni adtong 1989 apan imbis nga moadto isip pastor, nag-alagad siya isip health worker kay nasabtan niya nga mas dali siyang madawat sa mga tao pinaagi sa pag-alagad sa panglawas. Bisan dili siya usa ka doktor sa medisina, nagtudlo si Ibrahim og mga prinsipyo sa kahimsog pinaagi sa mga stop smoking programs, pagtabang sa mga tao sa pagbiya sa dili maayong bisyo ug pagdasig sa himsog nga pagkinabuhi. Tungod sa iyang kaayo ug matinud-anong pagserbisyo, gitawag siya sa mga tao og doktor. Sa iyang pag-abot, ang Adventista nga simbahan sa Zanzibar adunay 7 lamang ka mga miyembro. Pinaagi sa iyang pagpaningkamot, pag-ampo ug dedikasyon mitubo ang simbahan. Siyam ka mga tao ang iyang nabautismuhan ug wala madugay, daghan pa ang midawat sa mensahe sa Adventista. Daghang pagsulay ang giatubang ni Ibrahim ug sa iyang pamilya. Ang iyang mga anak gibinuangan tungod sa ilang pagtuo ug nakadawat usab siya og mga hulga gikan sa mga tao nga wala ganahi sa iyang misyon. Apan gipanalipdan sila sa Dios ug gipalig-on ang ilang pagtuo. Ang unom niyang mga anak nagpabiling matinud-anon nga mga Adventista, ang usa na himong pastor ug ang usa na himong asawa sa pastor. Tungod sa maayong dungog sa Adventist Clinic, nakatabang si Ibrahim sa pagkuha og yuta alang sa unang Seventh-day Adventist Church sa Zanzibar nga giablihan ni adtong 1995. Sa iyang pagbiya ni adtong 1996, ang simbahan mitubo gikan sa 7 ka miyembro ngadto sa 160 ug karon adunay kapin 1,000 ka Adventista sa maong isla. Bisan sa edad nga 61 anyos, nagpadayon gihapon si Ibrahim sa pagguwali ug pag-alagad. Ang Adventist Clinic nga iyang natabangan sa pagtukod, padayon nga naghatag og kaayuhan sa daghang mga katawhan. Kini nga istorya nagpahinumdum kanato nga gamiton sa Dios ang mga pagbuhat uban ang gugma, kaluoy ug matinud-anong pag-alagad aron mausab ang kinabuhi sa mga tao ug mapalapad ang iyang misyon. Ang 13th Sabbath offering karon nga quarter makatabang sa pagbungkag ug pagtukod pag-usab sa mga daang building sa klinika ngadto sa mas moderno nga mga pasilidad. Ang halad makatabang usab sa 4 pa ka mga proyekto sa East Central Africa Division, usa ka clinic sa Burundi, usa ka nursing school sa Adventist University of Lokanga sa Democratic Republic of Congo, usa ka elementary school sa Kenya ug usa ka dakong media center sa Democratic Republic of Congo. Daghang salamat sa inyong matinud-anong paghatag ug suporta sa buluhaton sa Dios.